Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong nga hapon ka natong tanan, aniyan usab kita ning atong tulumanon ang pulong sa Dios. O ang Ginoo dalaygon kaayo sa iya nga paghatag kanato nining bag-o nga adlaw din kita makapadayon sa pagkinabuhi nining nga kalibutan. Ang Ginoo gayud puno sa grasya ug kaluoy kanatong tanan, og ato siya nga pasalamatan pagadaygon paghimayaon sa atong kinabuhi. Ug unsaon man nato kana paghimo, unsaon man nato paghatag sa kahimayaan sa atong Ginoo, unsaon man nato paghatag sa pagdayeg kaniya. Aduna lay usa nga bugtong nga atong mahimo o kana mao ang pagtuman sa iya nga kasuguan. Pinaagi sa pagtuman sa iyang kasuguan, kita makahibalo nga dili kita makahimo sa pagtuman sa tanan o tungod ni ana kita nanginahanglan og usa ka mangluluwas. O kita makailalamang kaniya nga atong mangluluwas kung kita usab muduol kang Ginoong Hesukristo og ato siya nga pagadawaton nga atong mangluluwas o Ginoo. Apan kining tanan dili nato masabdan og dili nato mahimo og dili nato mabuhat kung dili kita makasabot sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios, importante kaayo. Mao na nga ang ato nga topiko, ang ato nga tema karon nga hapon, ato nga pagatagan o pagtagad ang pagpaminaw. Ngano nga importante ang pagpaminaw? Ngano nga gikinahanglan kamo maminaw niini nga tulumanon? Ngano nga ato kining paminawon? O ngano nga kita magaimbitar og uban nga aron sila makapaminaw? Aron sila makadungog, aron sila makakaton. Ngano nga gikinahanglan nga kita maminaw. Matud pa sa tanan nga obserbar, gihimo ang bakba nga usara apan ang dalunggan duha. Gikinahanglan nga sa usa ka pulong adunay duha ka dalunggan nga maminaw niini. Ingana ka importante ang pagpaminaw. Gikinahanglan nato ang pagduol sa Dios sa pagpaminaw. Busa karon nga hapon ato nga pagatan-awon kining topiko about sa pagpaminaw aron ato nga madasig ang atong kaugalingon ug usab ang uban aron sa pagduol sa Dios sa pagpaminaw. Now, akong basahon sa inyo kining portion sa scripture nga atong pagatagan o pagtagad unya ato dayon tan-awon ang uban pang bahin niini apan aduna kitay usa ka bahin sa pulong sa Dios nga ato nga pagatan-awon kay kini nagahatag gayud kanato og pagsugo nga gikinahanglan kita maminaw. Ug akong pagabasahon gikan dinhi sa Mateo 11 gikan sa 13 ngadto sa 15 ang pulong sa Dios nga nagaingon. Kay ang tanang mga propeta og ang balaod mi propesiya hangtod ni Juan og kon kamo modawat niini kini si Elias nga mao ang umaabot.
Siya nga adunay mga dalunggan sa pagpaminaw, itugot kaniya nga maminaw. Usbo nako, siya nga adunay mga dalunggan sa pagpaminaw, itugot kaniya nga maminaw. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, nagapasalamat kami kay ikaw Dios nga labing gamhanan, nga sa imong paghimo kanamo nga makatawhan, imo kaming gitagaan og mga dalunggan. Mga dalunggan dili lamang makadungog sa kasaba sa palibot, dili lamang makadungog sa mga alawiton ug unsa pa kasadya sa amo nga mga palibot, kundi aron kami makadungog gayod sa imo nga pulong. Kay pinaagi sa pagpaminaw sa imo nga pulong adunay kaluwasan. Pinaagi sa pagpaminaw sa imong pulong kami makabaton og maayo og mahapsay nga kinabuhi. Pinaagi sa pagpaminaw sa imo nga pulong kami makapadayon sa pagsunod kanimo. O Dios nga labing gamhanan, aniya kami karon sa imo nga tubangan, nagaampog nagahangyo nga imong pagabrihan ang amo nga mga dalunggan, nga kami Ginoo maminaw sa imo nga pulong. Dili lamang aron kami makadungog og amo kini nga madala sa amo nga ulo o sa amo nga panghunahuna, kundi mo tuhop unta kini ngadto sa amo nga kasing-kasing ug amo nga ikinabuhi. Busa nagaampo kami Ginoo kung wala gayud ikaw magdala niini, dili ikaw magahimo niini, dili kini namo makatunan, dili namo madunggan. Busa nagaampo kami nga ikaw magauban kanamo karon, nagahangyo kami nga ikaw magapasaylo sa among mga kasalanan, og ikaw usab Ginoo magatagbo sa among mga panginahanglanon aron kami makakat-on sa imong nga pulong. Ubani kami Ginoo, amo kini nga giampo, gisalig diha kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Dalaygon ang Dios ni ini nga kahaponon og ato nga pagatagaan karon nga hapon kining usa ka importante nga tema na usab. Permanente man ni importante ning ato nga pagahisgutan apan usa kini sa pinaka tungod kay gikinahanglan nato nga makapaminaw. Kung walay maminaw, walay makadungog. Kung walay makadungog, walay masabtan. Kung walay masabtan, dili gyud siya makaangkon sa kaluwasan. Apan unsa man ang ato nga paminawon? Ang pulong sa Dios. Mao kini ang ato nga pagdawaton. Dili ang programa kundi ang pulong niya. O pahinumduman nato di ang ato nga kaugalingon dili pinaagi sa pagpaminaw ni nga programa ikaw makaangkon sa kaluwasan, kundi pinaagi ni nga programa ikaw makadungog sa pulong sa Dios o pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong mao atong pag-ampo nga kamo makakat-on, makahibalo sa atong pagkamakasasala o atong pagkinahanglan kang Ginoong Hesukristo ngaron kita makapuyo nini nga kalibutan o mapasaylo sa itong makasalanan o magkinabuhi nga walay katapusan didto sa iya nga gingharian. Ang pulong sa Dios. O kini nga programa dako gid nato nga pagpasalamat sa ato nga mga opisyalis dinhi sa DXMU FM nga nagahatag kanato nining kahigayunan. Dili tanan ang natagaan ni ini nga pribilehiyo nga kita makagamit ni ining mga facilities dinhi sa DXMU FM. Usa kini kadako gayud nga pribilehiyo atong gibalik ang dungog himaya sa Ginoo tungod kay siya ang nagahatag ni ini nga kahigayunan. Dili kini ato og ang Dios mao ang naga-arrange nini aron kita makabaton ni ini nga luna o kita makapadayon sa pagdala sa pulong niya aron aduna untay daghan nga makapaminaw, daghan nga makadungog ug daghan ang maluwas. Ang pulong sa Dios og maong mapasalamaton kita sa ato nga mga opisyalis sa Central Mindanao University o bisan pa sa ato nga mga personal din sa DXMU FM. Nagapasalamat gid kita kanila, sila ang naga-facilitate ni initanan o ang ato nga dako nga pagpasalamat usab sa Dios nga gitagaan sila og maay nga panglawas og ato nga paghandom ug pagampo nga dili lamang sila motugot ug motabang ni nga atong tulumanon kundi sila usab makakat-on sa pulong pinaagi sa pagpaminaw ni ining programa nato. Og gikinahanglan gayud sa matag usa, dili lamang sa mga mag-uuma, dili lamang sa mga laborer diha o dili lamang sa ato nga mga kabos
og timawa, kundi sa tanan bisan pa ang pinakataas nga opisyal sa ato nga panggobyernuhan nagkinahanglan sa kaluwasan. Walay maluwas pinaagi sa iyang posisyon, pinaagi lamang sa iyang pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Inga naka-importante ang ato nga programa. Busa kini nga programa magadala kanunay sa pulong sa Dios o ginaot unta nga gikan niini kita makakat-on sa iyang pulong importante kaayo para sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi og labaw na sa atong kinabuhi didto sa gingharian, diin kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kay kung wala kita ay Kristo sa atong kinabuhi, dili gid kita makaadto. Walay makasulod didto, pinaagi sa iyang binuhatan, pinaagi sa ngalan sa iyang simbahan, pinaagi sa iyang kadaghan sa kwarta nga iyang giabuloy dito sa simbahan o sa ubang mga katawhan, dili pinaagi ni ana higala. Dili ikaw maluwas pinaagi sa imong kaugalingong binuhatan, sa imong simbahan o baka unsa nga klase sa imong mga pagpaningkamot aron ikaw matagaan sa maong parte diha sa pagpuyo didto sa iyang gingharian sa langit. Walay makaadto didto makauban kung dili pagalimpyuhan, kung dili magaangkon kang Ginoong Hesukristo isip iyang personal nga mangluluwas o Ginoo. Ug mao kanang kaimportante sa pagpaminaw gayud. Kay kung dili kita maminaw sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Dios, dali kitang mailan. Daghan kaayo ang mga mangingilad karon. Maghimog daghan nga mga doktrina, mga pagtudlo nga kini mo'y buhata, kana mo'y tuohi, kini maoy angkonon nimo, kana mo'y imong paliton aron ikaw makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Wala diha. I'm sorry to say nga wala diha sa katawhan, wala diha sa simbahan, wala diha sa bisibisan kinsa, kundi diha lamang sa pulong sa Dios. Mo na gihagit ko kamo sa pagbasa sa inyong mga Biblia. Diha lamang. Walay lain nga makuhaan nimo kamingon ang pulong sa Ginoo, pinaagi sa pagpaminaw, ikaw makabaton sa pagtuo o pinaagi sa pagtuo sa pulong nga ginawali diha kanimo. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God, by the preached Word of God. So mao kana kaimportante ang pulong sa Dios. Ug mao kining atong ibalik-balik matag Domingo kini, og nanghinaot kami nga inyong pag-imbitahon usab ang inyong mga kaila, mga amigo, mga higala aron usab makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Kay kung kamo mga Kristohanon nakabaton na sa kaluwasan pinaagi sa pag-ila kang Ginoong Hesukristo, daghan pa sa atong palibot, mga kasilinganan, mga kaila, kaparyantihan, bisan gani sa atong kaugalingong pamilya. Aduna pay mga katawhan nga wala gyud makasiguro sa pag-angkon diha kang Ginoong Hesukristo. O kung wala ka na kasiguruhan, wala usay kasiguruhan sa ilang padulngan. Pinaagi lamang kang Kristo ang ato nga kaluwasan. Busa atong tan-awon karon unsa man ato pagpaminaw, unsa may atong paminawon o unsa nga pamaagi kita makapaminaw aron kini atong magamit, mahimo og pagpuy-an og mao nga pinaagi sa atong pagpuyo niini kita makabaton gayud og kinabuhi dili lamang usa ka hapsay limpyo o maayo nga kinabuhi, malipayon, malinawon nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, kun dili diha usab sa usa ka kasiguruhan nga adunay kinabuhi nga walay katapusan didto sa iya nga gingharian. Busa magpaminaw una kita usa ka kalawiton sa dili pa nato ipadayon ang ato nga topiko karon, usa ka kalawiton nga nagapahinumdom kanato nga magapadayon kita pagpabilin diha kaniya constantly abiding. Constantly abiding. Long
rapture divine. He never sleeps, he never leaves me lonely. Whispers so kind. I will never leave thee, Jesus, Jesus mine. This treasure I have in the temple of clay, one here on His footstool I roam. That's coming to take me some glorious day over there to my heavenly home. Constantly abiding, Jesus is mine, yes, Jesus is mine. Constantly abiding, rapture divine. He never leaves me, he never leaves me lonely. Whispers so kind. I will never leave thee, Jesus, Jesus is mine. I will never leave thee, Jesus, Jesus is mine. Ang pulong sa Dios o nga magapadayon kita ato nga pagabasahon kininggikan sa Mateo 13 nga bersikulo 14 ngadto sa 17. Matthew 13:14 to 17. Ako pagabasahon dinhi. Og diha kanila natuman ang propesiya ni Isaias nga nagaingon, pinaagi sa pagpaminaw kamo makadungog og dili makasabot, og sa pagtan-aw kamo makakita og dili makamatikod. Kay ang kasing-kasing ni ini nga katawhan misamot kagahi, ug ang ilang mga dalunggan bungol sa pagdungog, ug ang ilang mga mata ilang gipiyong. Basin sa bisan unsang panahon sila makakita, gayod pinaagi sa ilang mga mata, ug makadungog pinaagi sa ilang mga dalunggan, ug makasabot gayod pinaagi sa ilang kasing-kasing, ug makabig gayod, ug ako moayo gayod kanila. Apan bulahan ang inyong mga mata kay sila nakakita, o ang inyong mga dalunggan kay sila naminaw. Kay sa pagkatinuod ako mag-ingon nganha kaninyo nga daghang mga propeta ug matarong nga mga tao ang nagtinguha sa pagtan-aw ni adtong mga butang nga inyong nakita, ug nga wala makakita kanila, o sa paminaw ni adtong mga butang nga inyong nadungog, ug nga wala makadungog kanila. Dalaygon ang Dios sa iyang pulong, ug ato nga makit-an dinhi ang gihatag ni Ginoong Hesukristo sa kapag balik tan-aw didto sa unsay gisulat ni propeta Isaias. O kini mao ang butang nga nakapasakit kaayo sa mga kasing-kasing sa mga propeta kaniadto, nga daghan ang mga tao dili gusto maminaw, dili gusto makakita, dili gusto makadungog, dili gusto makahibalo. Og tungod ni ana nga pagka dili nila gusto niini, gipaggahi ang ilang makasing-kasing. Actually sila ang unang nagpagahi. Onya dili sila maminaw, dili sila makadungog, aron ta mahumok og matagaan sila kasing-kasing nga makakita, makadungog, apan nagilang pasamot sa pagpagahi, og mismo ang Ginoo mao na ang mipaggahi nini. Og matud pa kini nga mga katawan sila nakakita, pan dili makakita. Mora ba og tawo nga nakakita pero wa kasabot unsay yang nakitaan. Nakadungog apan wa sila makasabot sa unsay ilang nadunggan. Busa mingon ang Dios dinhi bulahan kadtong mga mata nga nakakita og mga dalunggan nga naminaw. Bulahan ang mga dalunggan nga naminaw. Higala kung ikaw naminaw karon sa pulong sa Dios, kung ikaw nakakita karon sa pagwali ni ini nga pulong, ikaw bulahan. Dili tungod kay ikaw nagapaminaw sa usa ka preacher, ikaw nagapaminaw sa usa ka magwawali, kundi imong napaminawan
ang pulong sa Dios. Ato lang ka nang gibasa. Mingon din apan bulahan ang inyong mga mata kay sila nakakita, o ang inyong mga dalunggan kay sila naminaw. Kaysa pagkatinuod ako mag-ingon nga na kaninyo nga daghang mga propeta ug matarong nga mga tao ug nagtinguha sa pagtan-aw ni adtong mga butang sa nga inyong nakita o nga wala makakita kanila, o sa pagpaminaw nitong mga butang nga inyong nadungog o nga wala makadungog kanila. Bulahan kamo. Nagapasalamat kita nga bisan tuod ang ato nga magsingkasing nagmagahi, bisan tuod nagmagbugat ang ato nga dalunggan, o dili kita gusto makakita pod sa mga butang nga gipakita sa Ginoo, ang Dios mismo ang mihatag kanato sa grasya. Grasya lamang, igsuon. Grasya lamang, mga kaigsuonan, ang nagahatag kanato og katakos nga kita makasabot o makadungog o makakita sa iya nga pulong. O nagapasalamat kita nga pinaagi niini kita natudluan. Bulahan ang nakadungog, bulahan ang naminaw, bulahan ang nakakita. O nagampo kita, magampo kita kanunay nga kamo diha nga nakadungog o nakakita bakaha, o magapadayon sa pagpaminaw, magapadayon sa pagkakita. Aron kamo makadungog o makadungog sa pulong nga ginawali para sa kaluwasan sa mga katawan. Wala kitay lain iwali dinhi kundi mao ang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Wala tay laing iwali o isulti dinhi sa atong nga programa kundi ang pagdala kaninyo ngadto kang Ginoong Hesukristo. Dili kita magaimbitar kaninyo pag-ani sa simbahan nga maulay bugtong pamaagi sa kaluwasan, dili kana mao. Wala magsulti ang pulong sa Dios nga pinaagi sa simbahan ang kaluwasan. Apan diha lamang sa persona ni Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, ang grasya nga nagahatag kanato sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, kita makaangkon sa kaluwasan. Busa importante kaayo nga maminaw. O kamo mga higala, hinumdumi ninyo. Gitagaan kamo og mga dalunggan. Ayaw ka na himuang o sa kadalunggan nga maminaw sa kasamok, kagubot, saba o unsa pa nga klase nga mga bakak nga naa sa kalibutan, ang inyong paminawon hinaot ko nga ang pulong sa Dios mao ang inyong ginapangita. Mao nay nakababag kanato karon kay daghan sa mga kabatan-unan bisan pagani mga tigulang, mga hamtong, ginabutangan nagbabag ang ilang mga dalunggan, no? Ginababagan na nga aron sila di makadungog. Ginatbutangan na diha nila o baka earphones o unsa baka na nga mga gibutang nila para daw makadungog sa ilang kaugalingong mga cellphone, pero ginababagan na nila ang pulong sa Dios nga makaanha sa ilang dalunggan ug masabtan nila kini. Busa mga higala ato nga hinumduman ang pagpaminaw usa ka balaanon nga butang ug bulahan. Puno sa kalipay ang tao nga maminaw. Ug aduna pay lain dinhi nga atong makitaan. Kini nga pagpaminaw, usa ka pagpaminaw dili lamang sa pagpaminaw sa unsay ginawali, kundi pagpaminaw diha gyud sa pulong sa Dios. Ato nga paminawon ang pulong sa Ginoo. Dili ang pulong sa tao. Maminaw mo karon sa ako, adunay akong madugang dinhi nga pulong sa tao. Apan ang pulong sa Dios mao gyud ang inyong tinguhaon sa pagpaminaw. Matud pa dinhi akong basahon sa inyo kining Marcos na kita, Marcos 9, o gamiingon dinhi ang pulong sa Ginoo sa Marcos 9, 5 ngadto sa 8. Marcos 9, 5 ngadto sa 8, mingon ang pulong sa Ginoo. Marcos 9, 5 ngadto sa 8 akong pagbasahon. Og si Pedro mitubag og mingon ngadto ni Jesus, magtutudlo, maayo alang kanamo nga niya kami dinhi, og itugot kanamo ang paghimo og tulo ka tabernakulo, ang usa alang kanimo, ang usa alang ni Moses, og ang usa alang ni Elias. Kay siya wala masayod unsa ang isulti, kay siya sa hilabihan nangalisang. Og dihay usa ka panganod nga milandong kanila. Ug usa ka tingog migawas gikan sa panganod nga nagaingon, kini mao ang akong pinalanggang anak. Paminaw kaniya. Paminaw kaniya. Ug sa kalit sa diha nga sila nakatan-aw sa palibot, sila wala nay nakita nga tao gawas ni Jesus lamang uban kanila mismo. Sa ato pami, unsa ang pulong nga migawas gikan sa langit? Unsa ang ginasulti sa Amahan? Paminaw kang Ginoong Hesus Kristo. Paminaw sa iyang pulong. Paminaw sa unsa iyang isulti. Paminaw sa iyang mga sulat dinhi sa pulong. Paminaw sa istorya sa iyang kinabuhi.
paminaw sa iyang ginatudlo, paminaw sa iyang pagbadlong, paminaw kang Ginoong Hesukristo. Mo ko nang sugo samahan. Dili kita maminaw og lain nga mga propeta. Dili kita maminaw og lain nga mga leader sa atong simbahan. Dili kita maminaw og lahi nga mga sources sa mga pagtudlo, kundi diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Klaro kayo din mingon ang pulong sa Dios. Paminaw kaniya og sa dihang nawala kini, nawalang pangano, nagsige sila lingi-lingi ni Pedro, unsa ilang nakitan? Usa lang ang nahabilin dito. Ug mao'y dapat nilang paminawon. Kay mingon dinhi, gawas ni Jesus lamang uban kanila mismo. Si Jesus Kristo lamang, Jesus Christ lamang na dito. Busa mingon ang pulong sa amahan dito kanila, paminawa siya. Paminaw kaniya. Wala tay lain nga paminawon kundi si Ginoong Hesukristo. Og ato nga pagsundan kini sa Marcos 12. Umingon din ang Marcos 12 gikan sa 28 ngadto sa 31, medyo taas-taas ni pero mingon ang pulong sa Ginoong Marcos 12 o 28 ngadto sa 31 mingon ang pulong sa Dios o usa sa mga eskriba miduol sa pagkadungog kanila nga nagalantugi og nakasabot nga siya mitubag kanila nga maayo nangutana kaniya haini-ini ang unang kasuguan sa tanan. So naglalis sila. Unsa man gyud ang unang kasuguan? Si Jesus mitubag kaniya. Ang una sa tanang kasuguan mao kini. Unsa ang una nga kasuguan? Ingon ang pulong sa Dios. Paminaw, O Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa ka Ginoo. Paminaw. Sa tubang pinaka-importante gid nga sugo dinhi nga gingon ng Ginoong Hesukristo, paminaw. Kay kung dili ikaw makapaminaw, dili ikaw makabuhat. Kung dili ikaw makapaminaw, dili ikaw makasabot. Kung dili ikaw makapaminaw, dili ka makaangkon sa kamatuoran. Daghan ang mga tao karon mobuhat daghan gihimo apan tungod kay wa sila kapaminaw, wa sila makasabot sa unsay angay nilang buhaton. Gusto lang nilang buhaton ang gusto nilang ganahan. Apan kay wa sila kapaminaw sa unsay kamatuoran, wala sila makabuhat sa insakto. O sa panahon nga kini pagadalhon det sa atubangan sa Dios, wala kini bili. Nganuman ang ilang gibuhat dili sibo sa unsay gisulti sa Ginoo. Nganuman kay wa sila maminaw. Paminaw. Mosa gani mingon sa Ginoong Hesukristo dinhi, og ingon dinhi paminaw o Israel ang Ginoo nga atong Dios, usa ka Ginoo, og ikaw muhigugma sa Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing o sa tibok nimong kalag o sa tibok nimong huna-huna o sa tibok nimong kusog ni kini ang unang kasuguan ug ang ikaduha sama niini nga kamo nga mao kini ikaw mahigugma sa imong silingan sama sa imong kaugalingon walay lain nga kasuguan nga labaw pa kanila. Paminaw higala. Kung dili ikaw makapaminaw, wala ka kabaloon sa imong buhaton. Kung dili ka makapaminaw, wala kay masabtan. O kay masabtan, wala kay balogon sa imong buhaton, wala kay padulngan. Apan kung ikaw naminaw sa pulong sa Dios, nagbasa og naminaw niini, naminaw pinaagi ni atong tulumanon ang pulong sa Dios, ikaw makakat-on sa insakto nga dalan. Ikaw padulong ato sa gingarian. Nganuman, naminaw ka unsay angay nimong pagasubayon. Naminaw ka unsay angay nimo nga pagasundon. Busa mao kana ang dapat natong pagabuhaton. Mga higala, kinahanglan maminaw. Mao na ang sugo ni Ginoong Hesukristo dinhi. Paminaw. O kana nga paminaw diha kaniya o mismo si Ginoong Hesukristo mingon paminaw. O Israel, ang atong Dios, ang inyong Dios, o ang atong Dios usara. O Israel, ang Ginoo nga atong Dios usa ka Ginoo. Sa dili pa kita mo padayon ato na paminawon kining usa ka alaw ito na usab nga magdasig ka nato. His grace is sufficient for me. His grace is sufficient for me. Just when I am
His grace sufficient to conquer all my foes. His grace is enough for me, for me. His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Through sorrow and pain, through loss or gain, His grace is enough for me. Ang pulong sa Dios. Aniya na sab kita, padayon nga maghihimo ning atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Ug ang atong tema karon nga hapon bahin sa pagpaminaw. Now ato kining padayonon og aduna na usab kitay usa ka portion dinhi sa scripture o sa kabahin sa sulat sa pulong sa Dios nga atong pagbasahon o kini atong pagkuhawon dinhi sa Lucas 11:25 ngadto sa 31. Lucas 11:25 ngadto sa 31. Ug naka mo'y mga Bible diha, ato nga pag-abrihan ng ato nga mga Bibles, Luke chapter 11:25 to 31. Ug ang pulong sa Dios nagaingon, ug sa diha nga siya nagaabot, siya nakakaplag ni ini nga sinilhigan ug dinayan-dayanan. Unya nagaadto siya ug nagadala ngadto kaniya og 7 kalain pang espiritu nga mas dautan pa kaysa iyang kaugalingon ug sila misulod og mipuyo didto ang kinaulahi ang kahimtang ni anang tawhana mas ngilad pa kaysa nahauna. About kini sa usa ka mga sa usa ka tinun-an o sa ka tao nga na gitagaan dinhi unya og pagkalimpyo apan ang pagkalimpyo niya wa siya mo dawat kang Ginoong Hesukristo, wa siya maminaw, wa siya mutuman ni busa ang iya nga pagkalimpyo temporaryo lamang o mibalik kini nga mga diablo ang dautan pang espiritu nga ipuyo kaniya. O kini nahitabo samtang siya misulti niining mga butanga, usa ka babae sa pundok mipatugbaw sa iyang tingog mingon ngadto kaniya, bulahan ang taguangkan nga nagsabak kanimo og ang mga dughan nga imong nasusuhan. Sa ato pa ang gidaig nini nga tao maong inahan ni Ginoong Hesukristo. Bulahan ang taguangkan nga nagsabak kanimo, ang nagsabak kaniya, og ang dughan nga imong nasusuhan. Sa ato pa, ang tao nga nagmatuto kanimo, ang tao nga nagapanamkon kanimo, nagaanak kanimo, bulahan siya. Mao ba ka na ang pagkabulahan sa tao? Mao ba na ang pamaagi ang tao mabulahan? Mao ba ka na ang pamaagi ang tao malipay gayud o makaangkon sa pagkamaayo sa kinabuhi, makaangkon sa kaluwasan? Unsa gingon ni Ginoong Hesukristo? Apan siya miingon, oo, hinuon bulahan sila nga naminaw sa pulong sa Dios ug nagbantay niini. Mas bulahan man tuod ang inahan niya nga mo'y nanamkon niya, o mo'y nagpanganak kaniya, o mo'y nagpasuso kaniya, mo'y nagpadakok kaniya, apan mas bulahan ikaw nga naminaw sa pulong og imong ginahimo. Nga mo nagingon din Apan siya mingon, oo, hinuon bulahan sila nga naminaw sa pulong sa Dios og nagbantay niini. Ang pulong nagbantay, sila nagahimo niini. Ang pulong nagbantay, sila nagatuman niini. Bulahan, mas bulahan ikaw, higalang naminaw karon. Dili ni pagpalabaw sa atong kaugalingon, pero kini nga pagkabulahan, usa ka pagkabulahan nga ginasulti kayod ni Ginoong Hesukristo. Ingon dinhi og sa diha nga mga tawo nagadasok pagtingob, siya misugod sa pagsulti kini usa ka dautan nga kaliwatan, sila nangita og usa ka ilhanan nga walay ilhanan nga igahatag nini gawas sa ilhanan ni Jonas ang propeta. Kay maingon nga si Jonas usa ka ilhanan ngadto sa mga taga Nineve, mausab ang anak sa tao ngadto nining mga kaliwatan. Ang rayna sa bagatan mutindog diha sa paghukom uban sa mga tao niini nga kaliwatan og muhukom pagsilot kanila kay siya miani gikan sa pinakalayo nga mga bahin sa yuta aron sa pagpaminaw sa kaalam ni Solomon og tan-awa. Ang usa nga mas dako pa kay ni Solomon ang aniya. Bulahan katong
usa ka rayna o uban pa nga mga katawhan kaniadto nga miana lang mi baklay nangita og panahon og nagahago og nagarisgo sa pag-adto didto sa pagpaminaw sa mga maayo maalamon nga pulong ni Solomon. Apan mingon si Ginoong Hesukristo, aduna pay mas labaw kang Solomon aniya karon sa inyong atubangan, pandili kamo maminaw. Naunta mo dinhi. Naunta gihimo na, andam na, ready na kanunay. Igo lang ninyong iduot ang inyong mga dalunggan diha sa inyong mga radyo, maminaw kamo. Inyo lang i-open ang inyong mga cellphone at makapaminaw kamo sa mao nga tulumanon. Apan wala ninyo buhata. Anaa dinhi ang gisugo sa Ginoo o anaa dinhi ang iya nga paghatag sa mao nga panalangin. Usa ka bulahan ang tao. Mas bulahan pa kaysa nagapanamkon kaniya. Mas bulahan pa kaysa iya nga inahan. Mas bulahan pa kaysa nagapanganak kaniya. Mas bulahan pa kaysa nagapasuso kaniya. Ang tao nga naminaw sa iya nga pulong. Dili kini ato. Dili kini usa ka pag-interpretar sa usa ka pinaagi sa usa ka simbahan. Klaro kaayo ang isulti ni Ginoong Hesukristo. Dili na nato kinahanglan pa nga usbon o pangutana sa Ginoong Hesukristo. Klaro ang iyang giingon. Oo, hinuon, bulahan sila nga naminaw sa pulong sa Dios o nagbantay niini. Mao ka na ka-importante ang pagpaminaw o pagbantay, paghimo niini. Dili lang nga pagbantay nga magatan-aw ka kung dili imong himuon kana nga pulong nga imong napaminawan. Apan importante na, kay dili ikaw makahimo sa insakto kung dili ikaw maminaw. Dili ikaw makahimo sa insakto kung dili ka makadungog. Busag gikinahanglan ang pagpaminaw. O kana mao ang bulan nga tao. Gani ang mga tao kaniadto nagrisgo sa pagbaklay, pag-travel og taas, layo kaayo gikan pagani ang uban sa Ethiopia, dito na sa Africa, misaka dito sa Jerusalem para lang makadungog sa pulong ni Solomon. Apan mingon si Ginoong Hesukristo, anaa dinhi mas labaw pa kang Solomon, apan wala kamo maminaw. Ang sunod dinhi atong pagatan-awon dinhi sa Lucas 16. Importante ni tungod kay naa dinhi gipakita unsa gid ka importante ang pagpaminaw. O pinaagi sa pagpaminaw kita makaangkon sa kaluwasan. Lucas 16:26 ngadto sa 31 mingon ang pulong sa Dios. Lucas 16 o 26 ngadto sa 31, Luke 16:26 to 31. Ang pulong sa Dios mingon, "O gawas pa niining tanan, taliwala kanamo ug kaninyo, adunay usa ka dakong bungaw nga gipahimutang aron sila nga buot mutabok gikan diri nga kaninyo, dili makahimo. Ni sila makatabok nga ri kanamo nga buot moari gikan diha." Unya siya miingon, "Busa ako manghangyo kanimo amahan, nga ikaw magpadala kaniya ngadto sa balay sa akong amahan. Kaya ako adunay 5 ka lalaking igsuon aron siya unta makapamatuod ngadto kanila, basin sila usab moabot niining dapita sa kasakit." Si Abraham nagaingon, ngadto kaniya, "Tuan na kanila si Moses og ang mga propeta, papaminawa sila kanila." Aduna na si Moses ug mga propeta, naghisgot kini sa pulong sa Dios ang karaang tugon. Ug siya miingon, dili amahan. Nakilalis pagid kini nga adunahan nga tao nga tuwa na sa impyerno. Dili amahan nga Abraham. Apan kun adunay usa nga muadto kay kanila gikan sa mga patay, sila managinusol. Mingon si Ginoong Hesukristo. Og siya mingon ngadto kaniya kun sila dili maminaw ni Moses og sa mga propeta. Mani? Kung dili sila maminaw ni Moses o sa mga propeta, dili sila makabig bisan pa adunay usa nga mabuhi gikan sa mga patay. Kung dili maminaw bisan pa og adunay mabuhi gikan sa mga patay, dili gihapon sila makatuo. Dili gihapon sila makasalig, dili gihapon sila makaila, dili gihapon mabrihan ang ilang mga mata. Ngano man patay pa sila. Ngano? Wala sila makapaminaw. Diya ka importante. Mingon ang pulong sa Ginoo. Walay laing pamaaging nga kining imong mga igsuon. By the way, ang context ani nga adunay usa ka pobre, adunay usa ka kabos, adunay usa ka makililimos. Nga dito lang ta mangaon mukuha og mga mumho nining adunahan nga tao. Apan tungod kay dili kini Kristohanon kining adunahan nga tao, dili gani siya mohatag na lang og pagkaon nagapasagad og gani mas ihatag pa niya didto sa mga iro ang iya nga sobra kaysa niining pobre nga tao. Apan sa dihang namatay sila,
interesting kay ning sugilanon nga gihatag ni Ginoong Kristo kay nagdungad sila og kamatay. Og sa dihang namatay ang pobre o ang makililimos nga diha kontento na siya unsa ihatag sa Ginoo sa iya, wa siya magreklamo, wa siya masuko diha sa adunahan, no, na ubang makililimos masuko tagani mo piso. Pero kini nga makililimos na kay balo siya nga usahay gani na isa mo mukuhaon pas iro iyang mga nuka diha o mga daghan pa diha nga mga kabahong ginatilaan na sa iro, wa gyud siya nakasabot siya nga kini mao ang pag-antos nga gian, wa siya magreklamo, wa siya masuko sa adunahan nga tawo nga nung dili siya tagaan kundi nagapadayon siya sa pagtuo nga ang Dios ang maayo mohatag kaniya sa tanan niyang panginahanglanon bisan pa ni ana nga kalisdanan. Ug sa diyang namatay siya, ug namatay usab kining adunahan, na adto sa langit dito sa sabakan ni Abraham kining pobre nga tao. Kay nagatuo man siya, nakailaman siya sa Ginoo, makita man na sa ato nga sa iya nga kinabuhi. Apan kining adunahan didto siya sa impyerno. Ug sa diyang nakita niya kining pobre, kining sa Lazaro, nanghangyo siya ni Abraham palihog lang kung pwede niya ituslo ang iyang ituslob kanang iyang tudlo sa tubig para makuha ng kainit sa akong gibati dinhi. Grabe gid ay kainit, no, bisan na lang sa katulo unta sa tubig para matagaan og gamay nga alibyo kanang iyang pag-antos. Grabe ang pag-antos dito kalay sa impyerno. Dili na nato pag no i-underestimate na ibang mga tao nga dili na mutuo sa impyerno. Dili mo bang mga tao nga dili na maminaw kay wala nang impyerno, gikan na istorya na sa tao. Kini klaro kayo. Kung dili nato na ang kunon ngini nga tinuod atong gihimo nga bakakon si Ginoong Jesucristo. Kung imong ingnon nga bakakon si Ginoong Jesucristo, ikaw walay Dios, siguro ka nga padulong dinhi sa impyerno. Apan daghang mga tawo nga moingon sila sa ilang kaugalingon, padulong sila sa langit, apan ang ila nga pagtuo padulong sa impyerno kay wa gani sila mosalig sa gisulti ni Ginoong Jesucristo ug mao kana nga anaa ang silot kanila. Ug mao nga atong makita dinhi sa diya mireklamo siya, ingon siya dito, pwede ba ipadala dito sa balik sa yuta kini si Lazaro kay napa koy mga igsuon dito. Ingon si Moses say naana sila'y tao, nana sila'y musulti dito. Paminawa sila ni Moses ug mga propeta. Ipabasa sila sa pulong sa Dios. Anay nagwali dito bahin sa pulong sa Ginoo. Ano di sila maminaw? Minsan basin lang ug basin na ay magmilagro makita sila ug gikan din sa mga patay mabuhi, mutuo sila. Ingon si Abraham, bisan pag unsaon na ay mabuhi gikan sa mga patay kung dili sila maminaw. Inga na ka-importante ang pamaminaw. Higala kung ikaw naminaw karon, mao kini ang maayo nga butang nga imong nadunggan. Apan ang pagpaminaw kinahanglan imong pagailhon nga ikaw padulong sa impyerno o pinaagi lamang sa imong pagtuo pagsalig kang Ginoong Jesucristo, ikaw makabalhin, ikaw pagakuhaon diha sa mong dalan gikan nga padulong sa impyerno o ikaw magaadto na sa gingharian sa langit uban ang ato nga Ginoo. Ato na paminawon kini atong katapusan nga lawiton karon nga hapon, God leads us along. God leads us along. In shady green pastures so rich and so sweet, God leads His dear children along. Where the waters full flow, bathes the weary one's feet, God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Sometimes on the mount where the sun shines so bright, God leads His dear children along. Sometimes in the valley, in darkest of night, God leads His dear children along. Some through the waters, some through
children along. Through grace we can conquer, defeat all our foes. God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Away from the mire and away from the clay, God leads His dear children along. Away up in glory, eternity's day, God leads His dear children along. Some through the waters, some through the flood, some through the fire, but all through the blood. Some through great sorrow, but God gives a song in the night season and all the day long. Ang pulong sa Dios. Ug ato kini nga summarize kini nga ato nga gihisgutan karon. Ato ni padayon sa sunod nga Domingo kay interesting kay ning pagpaminaw, no? I hope naminaw mo karon og sa inyong pagpaminaw karon madasig mo nga maminaw pa sa sunod. So atong naibaw-an kaganina importante ang tanang adunay dalunggan kinahanglan maminaw. Gibuhatan kita dalunggan sa Dios para makapaminaw. O wala kini niya buhata sa pagpaminaw sa mga butang sa kalibutan. Kinahanglan kita maminaw kaniya. Ug ang unsay ang gisulti? Unsay gisulti sa atong amahan? Paminawan ninyo ang akong anak. Paminawan ninyo si Jesus Kristo. Paminawan ninyo ang akong bugtong anak nga mo'y muluwas kaniya. Paminawa. O kung kita maminaw sa iyang bugtong anak, anaa dinhi, giklaro dinhi, nga kini nga pagpaminaw, mao ang pagpaminaw nga unsay sulti ni Ginoong Hesukristo. Unsay gisulti ni Ginoong Hesukristo? Paminaw, o Israel. O mao to ang gisulti kaganina, ang ato nga Ginoo usa lang. Dili daghan, dili ka mamutog lain-lain nga mga Dios, dili ka mamutog daghan nga mga Ginoo. Isa lang ang atong Ginoo, kana mao ang atong Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, usa ka Dios, tulo ka persona. Ug mao kana ang ato nga ginutuohan tungod kay ang Biblia nagasulti niini. So mao ka nang ato nga paminawon ang unsay isulti sa atong Ginoo. Og dinhi gisulti niya kinahanglan nga maminaw kamo. Unsa may atong paminawon? Diha magagikan ang atong pagpaminaw sa iya nga pulong. Mao nang miingon si Abraham sa dihang niingon si nagsulti kining usa ka tao nga dunahan nga tuna sa impyerno, pwede padala nimo si Lazaro dito balik. Ingon siya, aduna na dito si Moses ug mga propeta. Ipapaminaw sila dito. No, di na kinahanglan pa mo balik pinis Lazaro magkapoy-kapoy pagikan dis langit mo adto na po sa kalibutan. Unsa kapuyan na siya dito sa kalibutan. Pila ka tuig siya na pobre dito, nagantos pa ganiya. Mo balik na po siya dito. Ay kinahanglan nga maminaw sila. Mao kanang design sa Ginoo. Adunay pagpaminaw. Unsa ato paminawon? Ingon din ni paminawa si Moses og ang mga propeta. Ug matud pa dinhi kini nga pagpaminaw mao gayud ang makahatag kanato sa kaluwasan. Now atong basahon dinhi sa Juan 8:44 ngadto sa 50 dinhi lang kita kutob una karon ug ato kini padayon. Kay dinhi sa Juan 8:44 ngadto sa 50. Juan 8:44 ngadto sa 50. Na dinhi gipakita kung dili kita mo insaktong paminaw kinsa ka nang dili maminaw, mao kana ang mo kini ang inyong maabtan, no? Kung dili mo maminaw sa insakto. John 8:44-50 akong pagabasahon, kamo iya sa inyong amahan nga mao ang yawa. Oy. Mao di ay. O ang mga pangibog sa inyong amahan inyong pagahimuon.
Siya usa ka mamumuno sukad sa sinugdan ug wala nagpuyo sa kamatuoran tungod kay walay kamatuoran diha kaniya. Sa diha nga siya nagsulti og bakak, siya nagasulti sa sa iyang kaugalingon kay siya usa ka bakakon ug ang amahan niini. Og tungod kay ako nagsulti kaninyo sa kamatuoran, kamo wala nagtuo kanako. Wala mo mutuo. Kinsa ba kaninyo ang nagapamatuod nga ako may sala? Og kun ako nagsulti sa kamatuoran, nganong wala kamo nagtuo kanako? Siya nga iya sa Dios nagapaminaw sa mga pulong sa Dios. Busa kamo wala naminaw kanila tungod kay kamo dili iya sa Dios. Higala, naminaw ka ba sa pulong sa Dios? Kaya kung wala ikaw maminaw, dili ka ganahan. Moingon lang mo nga, iyara man na sa nagsulti niya, ilara man ng simbahan, dili ko maminaw. Pero ang atong ginasibya din ang pulong sa Dios, ug mingon ang pulong din mingon si Ginoong Kristo mismo, siya nga iya sa Dios nagapaminaw sa mga pulong sa Dios. Og sila wala maminaw kini mga tao dinhi nga gahi kayo na ang ilang mga mata sa pangibog, na diha na influensya sila sa kaaway, na sila nagasunod sa ilang amahan nga mo si Satanas. Wa sila maminaw, ikaw higala nga dili maminaw karon og nagapagahi sa imong ulo, dili ka maminaw sa pulong sa Dios. Ikaw gina-influensya sa kaaway, ikaw gina-influensya sa demonyo, nga dili ka maminaw. Busa mingon si Ginoong Kristo dinhi, busa kamo wala naminaw kanila tungod kay kamo dili iya sa Dios. Kung kamo naminaw karon, naminaw mo sa pulong sa Ginoo. Dili mo amo, dili mo miyembro sa among simbahan, dili mo mahimong kabahin namo, but kabahin mo sa Ginoo kung kamo naminaw sa pulong sa Dios. Kabahin mo sa iyang gingarian kung ikaw naminaw sa pulong sa Ginoo. Kabahin ka higala sa kinabuhi nga way katapusan kung ikaw naminaw sa kang Ginoong Kristo. Apan kung ikaw wala maminaw, kay dili ka ganahan, dili ka gusto mo sabot, dili ka gusto maminaw, ginaimbitar ka na, ginatagaan kag panahon nga maminaw, ginatagaan kag panahon nga ikaw makadungog kaniya, ginatagaan kag panahon nga ikaw makakita o makadungog sa unsay ang istorya, gitagaan ikaw panahon nga ikaw makatuo pinagi sa pagpaminaw, pan dili ka maminaw, o mao ni ang sulti ni Ginoong Kristo, o mao ni ang kamatuoran. Ikaw nga wala maminaw kanila tungod kay kamo dili iya sa Dios. Higala, ikaw iya ba sa Diyos o ikaw iya sa yawa? Naminaw ka ba sa pulong sa Diyos o sa pulong sa tao? O sa imong kaugalingong pulong? Siya nga iya sa Diyos nagapaminaw sa mga pulong sa Diyos. Busa kamo wala naminaw kanila tungod kay kamo dili iya sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga imong gihatag kanamo, din kami makapaminaw sa imong pulong. Nagapasalamat kami nga ikaw nagapadayon sa paghatag kanamo ni kahigayunan sa pagpaminaw sa imong pulong, pinaagi ning luna nga imong gihatag. Wala kami lain nga maduulan kundi ikaw lamang, o Dios. Salamat ni ining panahon ug nagaampo kami nga pinaagi ni ini. Adunay mga kalag nga matagaan sa pagtudlo. Adunay mga kalag nga wala pa diha kanimo makaangkon sa kaluwasan. Sila unta maminaw. Sila unta maminaw kanimo, maminaw sa imong pulong aron sila makakaplag o makaila ug makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan uban kanimo. O Amahan, nagampo kami nga ikaw magapadayon sa pagatiman kanamo, magahatag Ginoo sa imong grasya ug kaluoy aron kami magapadayon sa pagsunod kanimo. Hinaot nga maminaw kami kanunay o kining tanan namong ginaampo, ginahangyo, ginasalig diha kanimo tungod lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo, among mangluluwas, among nga Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako,
may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manuluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa